Gikan diri sa MGM Grand Hotel and Casino diri sa Sinong Las Vegas sa State of Nevada sa United States of America. Yung alagad DQG Daniel Kindaw gud karong rasa. As minabi na to ang tagiya sa Haro Promotion si Aljo Haro. Nitanaw ka sa away ni Manny Pacquiao versus Yordenis Ugas. Yeah, dito no, dool kayo, nakita na to yung away sa mga natabo sa away gabi. Tagay ko ng reaksyon ng mga ordinaryong boxing fans sa Cebu, sa Visayas, Mindanao. Kung nakita nimo atong away, ipilita by unanimous decision 116-112, duha ka score sa judge, 115-113 usa ka judge. Tulo pabor tanan kang Ugas. Unsay reaksyon mo sir isip boxing promoter? Kato nga numero nga gipanghatag sa mga judges nato para sa kuha sakto gyud to. Sakto to. Sakto gyud to para sa kuha kay ako ga-score man ko in every round ga-score ko. Pero sakto gyud to. So ato na lang gyud dawato na napildi gyud atong awaya, no? Unsay tan-aw nimo sa first round pa lang, first bill sa round number 1? Unsay imong nakita sa positioning sa duha? Foot stance or ilahang diskarte pasudlanay? Unsay reaction mo first round pa lang? Actually, first round, pag-bill sa first round, so ako lang ipamatigdan ang liyok ni Manny. So wa pa ko naguna-una nga main-ani nga magpadayon iyang liyok. Pero nag-start og 2, 3, hangtod 4, nakit niya pag 4 medyo nag-lay down na siya, murag nihinay na. Naguna-una ko nga ang lawas ni Manny kapoy kaayo ning awaya. Actually, kini man gud sa edad ni Manny no 42, kinanglan niya og pahuway. Kinanglan niya og pahuway. So nakita na ko sa iyang mga training. So actually 2 weeks ago na ako permi sa 2 weeks before the fight na ako permi sa LA. Natan ako sa iyang road work. Ila pa man ginapadagan og 3 times a week ni sa bukid nya perting taasa. Kinanglan tuota 2 weeks before the fight. Kinanglan light na lang ang training. Kaya naanagutan lang kang Manny, no? Experience, power, speed, naana sa ihatanan. So, kinanglan lang to i-maintain niya. Ila pa mang yun, ginapadagan. Ang akong pagtanaw yun, overtrain si Manny. Overtrain si Manny. So, nasunog siya, nahurot ang iyang kusog sa training. Ang boxer di ay, kung bata pa, way problema sa training nga sobra. Pero, og idara na, kinahanglan na saan mo adjust siya. Alam mo, kung edad ka mga 35 pataas, kinala ang training, anak. Medyo, daga, pahuway, kinalog pahuway, training heavy, then the next day, medyo relax, then the next day heavy, naunta ang gibuhat. Kato siya, over to siya, mutong nanakit yung tiil sa jogging, sa sobrang round, sa sparring. Mauna si Manny, no, nagsige siya reklamo, ginapamasahe permi ni NTL, kay kapoy daw sakit, tungod na, kapoy na kaayo, lalim kamudagan kag rice a week sa bukid. Nga kabalo ka ng Griffith Park, pertin taasa mo, abot pag doon sa Stumoy. So kato siya, leksyon to siya sa mga boxing trainer karon sa Cebu, sa Visayas, Mindanao, sa ubang bayan sa Pilipinas, makita nila nga di na maayo. Actually, no, ang mga boxer po nato, kani mga veterans boxer nato sa Pilipinas, kini mga nagkaedad ng mga 35 pataas, muna na ilang ginabuhat, kung na sila yung mga schedule, 3 weeks, 1 month na sila mo train, pero light kayo, pero pag abot sa away, tanawa, kondisyon kayo sila. Ato na nimo final training. Oo, dito nimo ihiro sa away. Pero diri sa nakita ba nimo nga Manny Pacquiao o Oscar De La Hoya, naluya man to sa Oscar De La Hoya silang away. Nabaligtad ba ang sitwasyon? Si Manny Pacquiao mura na si Oscar De La Hoya nga lahi na. murag maon yan natabo kay katong Oscar De La Hoya Manny fight before anak ko na natabo ang De La Hoya. Nag-training siya ato para dili mo daog. Nag-training siya aron makuha yang timbang. Moto yang gipatay yang lawas sa training ato. Tanan kinsa dietitian gikuha ni De La Hoya ato mga conditioning coach. Gipatay niya yang lawas ato. Mo nang pag-abot sa away tanawa. Dili niya malabay ang kamot. Kay over fatigue na. Yeah, Luya na siya ginatawag. Ang power ni Manny 10 years ago, 5 years ago, napa ba? Motong nakita na ako, moto akong ginapangita niya gabi na pag start sa bell sa person, moto akong ginapangita katong iyang mga sumbag nga sharp kaayo ho, kana mga duot kay nga sumbag wala jud ko kakita. Motong akong ang footwork niya nga in and out, left and right, run. Maulag itong akong ginahulat, wala gyoy ni gawas bisag usa sa akong
nakita. Oo. So, ang August, nagatindog lang. Si Manny nagtindog na po. Tungod lagi, kapoy ang TL ni Manny. Kung wa pa to kapoy ang tiil man, sayon kay pagdagandagan maka hit and run ang style ato. Pwede niya buhaton ang gibuhat niya kay Margarito, kay De La Hoya, mauunta to yang gibuhat. Hasta tong kang Joshua Cloutey, sige lang Correct. Brandon Rios, Correct. sige lang tago. Oo. Katong awan niya kay Brandon Rios, mao na to. Wala kusog ang sumbag, pero pak. Sumbag na hawa. Hawa. Ya, di man siya kahawa na gabi. Tungod lagi, kapoy na si Manny. Kapoy iyang TL. Wow. Yeah. Sa nakita nimo senyalis na to nga muundang na siya or do na pay kay gayunan nga muaway siya tungod kay basig dunay offer nga dako. Well, para nako no at the age of the 42, so pwede pa siya, no? Pero mo lagi na ingon ako, ayaw na hot doon ang iyang lawas sa training. Relax na lang ang training. Yeah, relax na lang. Relax na lang. Pwede ba si Manny? Pwede ba? No, pero ayaw na niya patyon yang lawas. Nawaratas politika, Mr. Haro, sir. Kung sa tanaw nimo, mudayon ka sa imong una-una siya pagdaga presidente, vice presidente o mobalik siya pagka senador? Siguro para nako siguro no advice na ako as amigo na to si Manny. Siguro diya na lang siya sa pagka-senador usa. Bata, senador na lang sa unta. Kay senador siya siguro panggaon pa siya sa mga tao. Presidente murag Medyo subidahon ko about presidency. So he must stay in the senador. Yeah. Doon na kay chance nga mapuno ang Allegiant Stadium sa Las Vegas kung mag-away Manny Pacquiao versus Mayweather. Pag-usap, exhibition na lang. So, siguro, no? Fight of the ages, basig mapuno pa siguro. No, for exhibition bout siguro, pwede. Pwede siguro. Wow. Doon na pa ba kay boxer nga gunitan diri sa Amerika, sa Pilipinas? Karon diri sa US, katabang-tabang ta sa mga boxer, kung na mga matawag nato, gatabang kog muhatag og away. No? Gahat kay atong Isa nga mga boxers. Mga connection na area po. So, dagan sila, dagan. Ay mga Meksikano, ay mga Pilipino, ay mo tawag na ko, sir, tabangi ko. Kaya na, akong panion diri, taganong away. Yeah. Sa mga wakay ba, boxer ba ka sa una, nahimong promoter? Yes, no, when I was young, so I was nag-amateur po ko. Nag-amateur sa ka? Yeah, nag-amateur. Ito year? About 1989 to 90. 89 to 90? Yeah. Human? Human, nag-pro ko sa 1990. 1990. So, pero priority na ko so na pag-eskwela mo ang boxing is my hilig lang yun, no? Ang boxing is hobby na ko. So, boxing, eskwela. So, Nag-aasam yun ang Haro, di mag-eskwela sa una. ang Haro is from Haro, Iloilo, no? So, Yun ang lugar ng Haro? elementary ko is from Mindanao, in Cotabato. Cotabato? Yeah. So, until high school. North or South? North. North. Yeah. Ilang lugar Manipinyol? Manipinyol, kabakato ng kababayan na si Manipinyol. Unya, human, balik kang Iloilo. No. High school ko, na ako sa Notre Dame of Matalam, then nagkolehiyo ako sa Manila na. Sa Manila na? Iligan City. Sa Iligan City? Iligan Balimbalihin na, no? Yeah, Iligan City na ako mag-eskwela. Pero, ang imong amateur days, kadalira? Kadalira ko sa amateur siguro, mura ko sa katuig na, so nag-gold medalist ko. Really? Sa Davao City, panahon to ni Avellana. Yeah, nag-gold medal ko dito. National Open siguro 1990. Sa professional, pila sa kakatuig? Sa professional, murag dugay-dugay ko almost 6 years siguro. So boxing man ko, happy na ko, mahilig kayo ko. Daghan ka mga boxer sa una, asan marusa yung mga boxer sa Pilipinas? Karon kay pag anin na ko Amerika, meron naglaylos ako sa boxing. So ako na silang ipambuyan tanan. So I hopefully within this year uli ko. So start na po build up sa mga box. Mangita tag mga potential nga mga box. Wa kay mga nakitaan yung mga boxing prospect dito sa Mindanao ug sa Visayas nung panahon na? Nagustuhan nimo? Sa karon wala pa pero naay daghan message ako kini daw tabangan nako mga amateur sa Davao yata sa Davao del Soron. Ug dunay mga boxer sa Siburon sa Mindanao sa Visayas nga nagustong mo connect nimo. Saan na pag-connect nimo? Ay naaraman ta so i-connect lang ko ninyo sa Aljo Haro, mao na akong Facebook, then ang akong email is boxingboss@yahoo.com. So welcome kayo mo. Kung sa atong mahimo, kung sa atong matabang sa. Dunay mga nagtan-aw nga mga boxers ron sa Cebu, sa Visayas, Mindanao. Kung sa Visayas, sa kanhi boxer turn promoter Aljo Haro.
Maing buntag, buntag na ba sa'yo, gabi dia. Good luck sa inyong tanan. Unsa ba yung buhaton nga mamahimong successful pagka-boxer? Kini no, ang boxing manggod kinanglan bago ka mosulod aning boxing kinang nana kahit naa kay goal. No, nadyo kay goal mo nang imong hanto dili nimo maabot. Imo ko na imong goal. Inala abton jud mo so naana sa paningkamot sa bata sa tao. No, disiplina tanan na anak. Salamat, sir. Si Aljo Haro.